sa armadong kusog og understandable kayo nga wa ipahibaw tungod sa security reasons, nag-airdrop ang armadong kusog og mga supplies ngadto sa kasundaluhan sa BRP Sierra Madre. Nag-anticipate nila armadong kusog nga doon na say binanggaay, doon na say water cannons, so ilan ang likaya nag-airdrop na lang sila og mga pagkaon, mga tambal, tubig ug ubang panginahanglan sa kasundaluhan diya sa BRP Sierra Madre. Sus, nakapait. Ang ilang gi-airdrop giilog mas China. Nakabantay man China nga nag-airdrop sila. Di-deploy daan og rubber boats, pagtugpas dagat sa gi-airdrop nilang, I don't know, giunsa sa pag-airdrop nga nung mas duol sa China kaysa BRP Sierra Madre, tingali wa nila ma-anticipate ang kalit nga huro sa hangin or banga lang gyud ato mga tripulante na disgrasya lang gyud nga didto na tungod sa China, giilog sa China ang gi-airdrop nga mga pagkaon. Unya giablihan sa China, gilungkab nila ang may kanang pagkaputos kay aron bisag matugpas dagat dili mga basa, dili mga pildi, giablihan sa China, gilungkab nila, tabas nila ang putos. Pagkakita nila nga mga kape, mga pagkaon way laing sagol, gilabay sa dagat. Tanawa ra. Usa ka haskang salbahisa ini taga China. Kadto mo ano to rasyon sa ato indang kasundaluhan diya sa BRP Sierra Madre. So mahimo ba mga piloto o mga crew sa airdrop sunod, tarungan na ninyo inyong trabaho? Inyo man sa laog hinong atos China, di ilog China, hantod garon, wa pa mo kahibaw sa batasan ini taga China? Wa pa mo ka-anticipate unsa ni sila kasalbahis? Nga tanang pakauaw, tanang pahimos, tanang pamintaha, ilang gamiton sa ilang pagpangilog anang atong nasundong teritoryo sa West Philippine Sea. Di man maayo nga mo presume ka nga di maayo ang China, pero I think mas makatabang na nato kung nga mo presume ta sa worst in dealing with China. Kanang panultihon sa atong katiguangan atong hatag benefit of the doubt, applicable na sa normal nga mga sitwasyon. Pero ining sitwasyon na nga ang track record sa China, wa gyud magpabilig bisan unsa na lang gamay nga luna sa benefit of the doubt. Makasiguro na ta nga ang labing bastos, ang labing hugaw, ang labing bangis, ang labing salikwaot, ang labing laksot, ang labing makahahadlok, ang labing salawayon, ang labing langog, ug uban pa mga adjectives nga atong mahunahunaan, maunay atong ma-anticipate nga himuon sa China diya sa West Philippine Sea.